island din eh. Uy na lang, uy. Uy. First nga ko ano, first. Nakauw na dali karon. 6 AM in the morning. Lagi sila. Ako na yung island eh, pinakauna nga stop over. So tara, paligo ta. Oo. Para mabidyohan ito. Okay. Amin, amin. Masa ni Ben? Ma'am, patalikod ma'am, para di ka kuya pulbaan ma'am. Patalikod. Ay. Ay, sige lang, kaya na. Patalikod man. Basta di lang mo basahan ko. Ligo, ligo. Say hi. Ay, Say hi, Sayo. Hi. ligo na siya. Jacket ka, ito yung lagi ka lahat. Ganito. Sand check. Kanina din ko dire guys last 2008 or 2010. Okay na guys kanan. So after 10 plus years they are traveling with my wife and with my friends. Apa yung bago niya po to? Isayo gid mi dire kay ko. Kuan niya pa. Lagi na kita tao. Oh, dagan na ka to. Lagi. Kita ang una, nabot ko ah. Bibi na lang. Tatagin mo yan. B, Pastor B! Ayo. Tama. Sa picture ka?
pwede na kayo ni mo libutod islet. Doon naman siya. Kamay naman kayo. Tara balik ta. Guys, mo proceed mi dito sa Naked Island. Hapit na siya matabunan one man, high tide man. Alaro. Alo sa Soroyan dire ang seashore. Ta? Sakay na ba ta? Maka-live? Ha? Proceed namin dito sa Naked Island. Ito siguro kung nalinso or dito sa last two na island siguro. Naked Island. Ito magikan kanya sa Kabunoy Island. Na kanina sa Godre last daw sa 10 nag-team building mo sa mga friends sa DFT. Para gusto may mag-naked pero bawal ang lulurin. Wala akong magamit dito. Practice ako swim. Hindi rin naman sa pilit-pilit guys. Ay, pagkundi sa beach pa kayo. Kasi cloud na siya. Ito rin nasa ito. Okay lang, di mabasa. Last one. Okay, go. Abi na kung galing ka dapat talayo na ika. Zion! Say hi, say hi! Na hi! Adwa ka birthday boy oh. Ay mga gagmay ng island. Isa, duha, tulo, pat, lima, nom, pito, walo, siyam, pulo, unsi. Ito. Nasa lang yung mga rocks dito na deform. So, magpa-picture na dito karon.
Grabe ka pino. Wow. Ayun pagani, katalit na. Oh. Again, nagpasalamat mi sa Vacation Pro Travel Services kay sila ming giubanan sa among trip karon diri sa Britannia Group of Islands. Salamat Ma'am Carmela. Proceed kami sa among katulo nga island. Let's go. Ano yung sunod ba eh? Ano sa pangalan? Puslon. Puslon Island, kat third.